daw sa sunog ang 5 ka mga tindahan at bang sa Kalilangan Integrated Bus Terminal nga nahimutang sa Puro 4 West Poblacion, Kalilangan, Bukidnon, alas 9:57 sa gabi, Marso 9, 2026. Sumala sa Bureau of Fire Protection kon BFP Kalilangan nga nagsugod ang sunog sa may grocery store. Nakaabot matod pa sila sa lugar alas 9:59 sa gabi ug diha dayon nila gisugdan ang pagpalong sa dakong kalayo nga paspas nga nikuyanap sa upat pa kakasikbit nga tindahan. Tungod sa kadako sa kalayo, nitabang na ang kabombirohan sa pangantukan, wao ug amay manabilang apan wala na masalbar pa tungod kay gama ang maong mga tindahan sa light materials. Dugang sa BFP Kalilangan nga alas 6:15 sa buntag Marso 10 gideklara na ang fire out kun moabot sa halos siyam ka oras ay hingpit nga napalong ang kalayo. Base sa estimates nga anaa sa 756,000 pesos ang natalang damyo sa baong insidente. Sa karon padayon pa ang investigasyon sa BFP Kalilangan aron masuta ang hinungdan sa sunog. Mga katropa, para dili dali ma-stress og dali kapuyon, mag Premium D3 Soft Gel Capsule nga good food supplement for you. Ang Premium D3 o ang Vitamin D3 usa ka important nutrient alang sa overall health. Mohatag kini og kaligon sa mga kaunuran o kahimsog sa kabukugan. Alang sa nakiusang Pilipino para sa Pilipinas. Ako sa Nilo Tabios, XFM News.